Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Parang king sala. Nabiyada ni G sa kaniyang panyo. Magkapay ng lumtol kag G sa agkabot ang iyang panyo. Oh. Gimingaw na masap ko niya. Pero kinalapat yun ko na papatiya. Dili ba himo nga magkagusto ko sa asawa sa kong amigo. Bisan tuol ko na yung si Alex. Pero may kipinampaan ni. Mag-inanungay mo sa kalipay o kasakit. Bay Alex! Bay! Nagunsa mo ka din eh! Iksaba! Nakoy kilantaw. Ha? Unsa man na? Nay chicks, bagos lang man ang durya. Dalawa bay, gwapa kayo. Uy! Hala! Gwapa tol kayo na! Oops, ako yung una nakita na ha. Ikaw bitaw! Biday ra gani ko? Yan siyam ka. Kanahan yung ka na? Gwapahan man ko niya pero mga bata pa man to. Di pa tamay manguyab eh. Aw, ako lang panguyab. Pero ikay una explicar. Unsa? Sige na bay, mas may magka ng suwat-suwat. Ikay suwat sa ko ipada nga love letter ng bayana. Sige na, ikaw na. Nya, pangutan na yung pangan. Ha? Sige, sige. Oo, ayos, ayos. Unsa naman sab? Ikaw na lang panguyab para nako. Ha? Sugto na ko, sultihin ko. Amaw! Unyag ako yung magustuhan. Oh, imo na siya. Migo ko ta. Ang imo, ako. Ang ako, imo. Bisa kung saan na. Sipat ko din si Alex. O gagawin siya mo sa bantod ka. Dilagyan po siya mga na ako sa resulta siya buhatan. Magpatulagas lagyan po siya. Oh, ay. Kisam ka rin nanawag. Oh, si Jisa. Hello? Hello. Mahimo tang makita ugma. Unsa? Pero, Jessa, Pamati na kog maayo Edna. Magkita ta. Dagan tag sabutan sa pagpangita mo sa akong anak. oh, Idna na day ko karon, ha? Oo, Edna. Basta kay magsabot na lang ta. Pero mag-agat ko sa akong bana kung unsang oras ako mo ana ugma. Okay. Magpapot ko sa sunod din mo tawag. Sige. Bye, Edna. Klaro kayo nakakita sa katarungan si Jessa. Ano ba kanakaw siya ugma? Magpapot ko sunod niya magtawag. Kinala kami na subsidya ang mabili ni ugma. Isa may nagluto ining utan ma. Si Jisa. Ikaw ang nagluto ini Jisa? Oh, ako. Ngano, wa ka ba makauyan sa lami, Alex? Lami kay pagkaluto. Pero milagro. Ha? Milagro nga ikaw ang nagluto karon. Usab kay buti pasabot ni Jessa. Klaro man kaayo nga do na kay tumong ini imong paglihok isip asawa nga wa na nako sugua. Usab gyud tumong mo. Wa ko'y laing tumong. Gawas sa paglihok na lang nga normal, Alex. Gawas pa, gikinahanglan sa tong lawas ang utan, dili ba?
Daan magyuning mayong muluto sa una si Jessa dong. Oo ba? Huwag yun ay laing tumong, ha? Wa, Alex. Well, salamat. Ha? Salamat nga nakahuna-huna ka na sa pagsilbi na ako ngayong bana. Salamat sa mga gihatagan ako nimo kagawasan. Nga mulihok ug ako aron makuha si JR, Alex. Unsam da imong plano, Jessa? Magpatabang ko sa kong hikalang tumboy, ma. Aron makuha si JR kikan kang Andrew. Ano? Naday kay amigang tumboy? Nga anong day ba? Wa ka makailaan na iyang higalang tumboy. Wa man ko makabantay nga doon na kay amigang tumboy, Jessa. Doon ako'y ambigang tumboy, ma. Wala ka makaila niya kay sadyang nagkasuod mi. Milaya sab siya kay nakasa. Oo, saman. Gusto pa magutan? Sukaran ta pa mo. Oh, sugda ko, Jessa. Oh, tod. May mo ba? Magpahilot ko ni mo niya. Oo. Pero malimpyo lang una ko din sa kusina, Alex. Ay ako nalay bahala din is kusina, Jessa. At timanan na lang ng bana mo. Unsa, sir? Mo trabaho ko, ba? Oh, okay na. Mo trabaho ka, ugma. Unya, si JR. Ako na mabantay kang JR. Ay, kabala ka. Ikaw good, sir. Ikaw good ang akong amo. Pero, sir, kuan ba? Oh, niya pa, Carla. Bisag usay may tabo. Dili mahimong doon na laing... Oo, naibaw na ko, sir. Ay, nga nagtagot na ining dapita. Bright sa gug ko, sir. Mayo ka na kasabot ka. Sige, sir. Matrabaho ko, ugma. Unya, usam yung kung orasa mo pa ulit din eh. Alas 7 na sa gabi. Pero, kinalang katulog ka mo sakay. Mag-taxi ka, unya, mag-jeep, unya, mag-taxi sa baingon din eh. Uy, hala. Kakas ko na complete yan, sir. Kinahanglan mo ng buhaton. Aron dili ka masundan paingon din eh. Oh, okay. Kasabot na ko. Pero sir, kinsa may mo atiman ugma ni JR? Pahiyom pa. Anong pahiyom ako no ka, sir? Ayaw taon kong pahiyom yung sama anak Sir Andrew. Kaya naipaw payak ka nga na-crush ko ni mo. Pagwapo na ba kang sabot ko, mapahiyom ka. Makain lang. Hilom niya. Ululuhan sa tanim mo da. Na, bahala ka kung dili ka mo tuo. Karla na ibaw ko. Kasaligan kag sekreto. Pero, dili may mo magkaabot mo og ang ako bisita. Uy, nga naman. Tempa, nahibaw ba ka nga lunod patay ko ni mo. Pero, abi naman sir, ikaw ba'y amit harong sa akong kinabuhi, sir? Busa, sir, promise yun na labanan takyod ka, sir. Basta, dili pa panahon nga magkaila ka niya. Oh, ikaw good. Uy. Ayaw ka pa na nga mailhan mo siya, ha? Dili, sir, uy. Ang imong pagbuot ang matuman ining kalibutana. Kay agahon good ka dinhi. Okay, sir, sige. Ugma, mo trabaho na ko. Kinalaman ka sa'yo ko karon sa paglakaw. Taas-taas ang mong panagkupan karon ni JR. Siyo, hago ni mo na nga. Ay, Alex, naaday ka na sa kong luyo? Wapa magay kakaroon nga mulakaw. Ngali biyag asa sangko na imong pagpakita na imong higalang tumboy, ha? Alex, mahimo ba? Dili ka maguna-una og dautan. Suod lang ming hikala si Edna. Dili ko niya type. Gawas pa, bisan gamay wa ko huna-huna nga makigrelasyon og tumboy. Ah, tuloy. Hangyoan na imong amigang tumboy nga makikita ko niya. Unsa? Oh, nga nakulat man ka. Bahala ko ni mo, Jessa. Busa, angay lang tingali nga may bawag yun ko sa tanan ni mong lakaw. Ayaw ka bala ka. Akong sawayan og hangyo kun mo sagot ba siya nga makikita nimo. Ah, sige. Inglag karon ha? Tuod, Alex,
Mahimbag, mula ka na kong sayo karon. Pamahaw na. Ayaw na, ikaw nalay pamahaw. Giandam ko ng daan ang imong pagkaon sa lamesa. Sige, mula ka na ko ha. Walay kiss. Tawagan ko na ang akong patos. Milakaw na si Jessa. Sundi siya. Kinahanglan mailhan ko ka ng tumboy nga Edna nga iyang pakikitaan. Salamat. Nuwa rin dagang kuti pa si Alex. O giya kong kitugtan nga mula ka. Kinalang dili ko mabuking nga na makakuniya. Lugar lang sa may iskina, Noy. Nirang kong bayad. Magdali ko palayo ining dapita. Kinalang mo suot ko ang kabayan. Mulusot ko sa pikas. Aron ato na kumusakay og jeep. Happy ka na. Nga napaingon din yung inahan ka ron. Sir Andrew! Sir, Oh. mulakaw na ko. Oh, sige, Carla. Og, alas 5 ka na mabalik din eh, ha? Oh, sir. Sige, sir. Paghapi-happy og maayo aron mo samot ka og kagwapo, sir. Amaw. Sige na, anak ko na. Okay, bye, sir. Kinalawa na ganun din si Carla. Inig abot ni Jessa. Taod-taod na sukat sa paglakaw ni Jessa. Kinsayog kang tumboy nga iyang kala. Anong wakman kailas mama ilay ini? Oh, may nanawag. Hello? Kumusta na kung gisugo ni mo? Nasundan mo ba si Jessa? Nakita ka na ba sa itsura ng tumboy nga Edna? Sa kalit lang nawa si Jessa nga imong gisundan. Animal! Pero nalipat man ka! Ha? Di ba siya paingon? Ha? Sa misangko siya sa usa ka kabayan? Ugwa na nung masundi? O sa may magigamit nga sa kanas pagsulod niya? Unsa? Nag-jeep ka? Hoy, Boboy, sa sunod, motor ang gamitas pagsunod niya. Kasamod ka? Kago! Nalipat siya ni Jessa. Pero nga naman! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!